Ang paghuod sa ilong usa ka simptomas nga naghiusa sa lain-laing mga sakit sa respiratoryo o allergy ug mahimo usab nga ipasabot nga usa ka pagbati sa pagbara sa ilong. Apan unsa ang mga hinungdan sa pingot na ilong? Ang panguna nga kahimtang sa usa ka nabara nga ilong mao ang paghubag sa mucosa sa ilong nga mahimong lain-laing mga hinungdan sama sa allergy rhinitis, sinubanan sa lacrimation, ocular itching ug pagkatol sa ilong, rhinosinusitis, usa ka paghubag sa mga agianan sa ilong ug paranasal sinuses tungod sa impeksyon sa virus, nasal polyposis tungod sa pagtubo sa pendicular sulod sa mga buslot sa ilong, structural pathology sa mga lungag sa ilong sama sa deviation sa ilong septum, hypertrophy sa adenoid sa mga bata o sa pipila ka benign o malignant neoplasms. Sa katapusan, ang usa ka baradong ilong mahimong makakomplikado o makapasamot sa pipila ka mga sakit sa respiratoryo nga anaa o pipila ka mga sakit sa pagkatulog ug kini mao ang dapat buhaton sa niini nga mga kaso sa pagkonsulta sa usa ka otolaryngologist specialist. Magkita ta sa Med4Care!